Lucas Kapitulo 13. Karon may uban nga miabot ni adtong maong panahon, nga misugilon kaniya mahitungod sa mga Galileanhon, kang kinsang dugo gisagol ni Pilato sa ilang mga halad, ug siya mitubag ug miingon kanila, nagahuna-huna ba kamo nga kining mga Galileanhon labi pang mga makasasala kaysa tanang mga Galileanhon? Tungod kay sila nagantos ni ining mga butanga? Nagaingon ako kaninyo, dili, apan gawas kung kamo mahinulsol, mga matay kamong tanan sa mauusab nga pagkaagi. Kung kadtong mga napulo o gwalo, nga hingpukanan sa tore sa Siloe, og mipatay kanila. Nagahuna-huna ba kamo, nga sila labi pang mga malapason kaysa tanang mga tao, nga nagapuyo sa Jerusalem? Ako nagaingon kaninyo, dili. Apan gawas kung kamo maghinulsol, mga matay kamong tanan sa mauusab nga pagkaagi. Og misulti siya ni ining sambingay. Usa ka tawo may usa ka higera nga gitanom sa iyang parasan, og miabot siya nga nagapangita og bunga ni ini, og wala makakaplag. Og miingon siya sa magpaparas, ania karon, tulo na kini katuig nga ako nagaanhian sa pagpangita og bunga ni ining kahoy, og wala ako'y hingkaplagan. Putla kini, nganong magasamok usab kini sa yuta, og siya nga nagatubag, miingon, Ginoo, pasagdi una kining mga tuiga usab, hangtod nga magakalot ako sa libot kaniya, og magaabono kaniya, og kung kini magahatag og bunga sukad karon, maayo, apan kung dili pagaputlon mo siya. Og siya nagatudlo sa usa sa mga sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Og ania karon, usa ka babayi nga may usa ka espiritu sa sakit, sulod sa napulo og 8 ka tuig na. Og siya nagatiko-ko na lamang, og wala makatindog sa iyang kaugalingon. Og sa nakit-an siya ni Hesus, iyang gitawag siya, og miingon kaniya, babayi, natangtangan ikaw sa imong sakit. Og siya nagapandong sa iyang mga kamot sa babayi, og gilayon kini nakatuy-od, og naghimaya sa Dios. Og ang punuan sa sinaguga nga nasuko tungod kay si Hesus nag-ayo sa masakiton sa adlaw nga igpapahulay. Mitubag og miingon sa panon sa katawhan, adunay unom ka adlaw diin ang mga tawo kinahanglan magbuhat, busa, sulod kanila manganhi kamo og magpaayo.